Okay, good morning mga katugsok no. Na sa mo ang sa paningabuhi sa inyo karang makakita mo sa amo ang salida karon nya among himuon na ada si Tatay Pisot o si Ali Mukoy. Among kamirman. Tangin ninyo ni amo ang bagong gihimong salida mga katugsok. Upload na ko pulos top 10. Sugat no? Kuwan ra mo kutog ko. 10 pa pulos. Sila naghisgot sila mga gipang-upload mga katugsok si Tatay Pisot. At tinuod yun kusog kay si What's wrong? Tatay Pisot atong napriso siya. Sus, ang nakadala kusog ato katoryo imong tigol nga ni Siwel. Wala yung comment nito unsa man to tugsok. Sus kalagom tigol. Mao to siya mga katugsok ko. Atangin yun ni amo adeng bagong gihimo mga katugsok Guys, nga so salida. mga katugsok, atangi midya sa inyong atugkaran karon kaya among i-vlog karon manaygon mi. So naman na mo lang sobre so ligo sa kalibo kay di mi dapat 500 pa boss sa kalibo pataas na mo. Pre. Botol na. Play live ang rapon na kung kinsang number ang makuha. Mao na sa imong hulgan. Okay. Ya, adto na may mga katugsok ko to na. Nauna na sila si Tatay Pisot ug si Ali Mukoy nya. Muna gingon atangin ninyo ang amo ang gihimong bagong salida karong adlaw sa among ihatag sa among channel men Janwa Mix TV 3 Buhakak. Oh, nagdaa pa ko bangko o kuan ay pag-ubandong ha. Ikoy ko mga adto mi sa layo. Kuyog mo sa di ako ang katugsok na kon ini. Na. Say kantahan mo Tatay Pisot. Oh. Oh. Tangin ninyo mga katugsok ang iyang kanta nga oh. Lisod kay kanta. Oh. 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 Oh, sige no pagkag oh. Sa dayon gingon na. Oh. Agay. Imo mo sige ko ano na ako ang Dalian lang sa dalian sa ko mari ali no. Ari ka dito nga. iya pigi-pigi ta pre. Pigi-pigi ta. Oh. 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 Ana lang guniti niya. Ayaw guniti ang. Padayon na yung kanoy guys. Ana. Support ang pag-subscribe sa among channel Ali Mukoy Tres Buhakag Genomics TV Jinglit Tugsok TV. Inaot ka mus kanunay anas kanunay sa kanasig kapis. Tawas. Labi na gyud sa kanang pandemic. Ikaw na wa minay hatag ko barog na niya. Alikod barog ko inaot nga sa kanunay. Nag-support ko kanunay. Layon ka sa among mga vlog. YouTube ang inyong kalingkod. Dili alam ko sa bato. Subscribe. Dato ba to Guys, ug ayaw nyo kalimti ang pag Kana ha bisig ba. sa tong labaw makagahaw. Mabilang salamat. Na yaw. Upload yan. Lonit na tayo't nagkakilalat. Mararit na tayo't mulit nagkita. Kulit nagtapatkat na niyot pag-ibig. Asa practice eh. Dito na. Yes, sagot ta. Sagot ta. Nyagway ite. O badlis. Dungag na siya dai, dungag. Dungag na, walay puno. Dungag. Lunes. Ano na is nga teman. Adi, ato pa man ang kumpletohon ang kanta. Sample pa man. Sample ba? Aw, Kumpletohon. Ano yung pagika? Mo ni say part 2 sa tong Lunes, sa isang linggong pag-ibig to YS ug T karon punan na to og T ang matag
Okay mga katugsok, maayong gabi diha kaninyo no. Ya ari data sa set out portion sa dili pa ko mohatag og set out diha kaninyo. Usbo nako daghan kay salamat kaninyong tanan sa pagsunod sa among salida labi na gyud sa among main Janwa Mix TV 3 Bakak. Nya inyo kung nakit-an nga nag-set out murag nihigda lang ko kay sakit kay akong hawak mga katugsok kay gikan pa ko sa ron mao pay paguli nako. Ari data pasalamatan ako way puas gyud nga pasalamat diha kaninyo mga katugsok. Sa tanan yung mga nagsuporta diri kanamo labi na gyud sa kun channel Totong Tugsok TV og ingon man sa tanan yun nga nagsubaybay sa among salida Janwa Mix TV 3 Bukak. Okay, arita sa shout out portion, shout out ko diha ni Nida Bodiongan sa Manila City. Grabe layo adayong salamat taon kaninyo ma'am sir sa pagsunod o pa shout out sa mga okay. Shout out ko diha ni Jenny Antipolo. Shout out ko diha ni Joel Rans. Shout out ko diha ni Boy Aqua. Shout out ko diha ni Ken Arnel. Shout out ko ni Altia Baino. Shout out ko diha ni Alfredo Asido day. Shout out ko diha ni Marito Caligado. Shout out ko diha ni Johnny Boy Pedro. Naghandaghan dito. Salamat kay ninyo sa pagsunod o pagsuporta no sa ako ang channel Totong Tugsok TV. Labi ni sa mong main Janwa Mix TV 3 Bukak. Thank you, God bless kaninyo. Napade shout out ko diha ni Mia Riyadril TV usa kamo mga katugsok nasa channel day no Redirect TV. Shout out ko diha ni Maplex Rabope. Okay, salamat kay ninyo ma'am sir og kanyo sa imong mga bata tanan yun niya nga nagpa-shout out. Okay, shout out ko diha ni World Angel Channel. Okay, nasa channel no mga katugsok na muna bahala sa pagsuporta o pag tanaw po sa sila o pag-subscribe. Okay, shout out ko diha ni Bilaganas Vlog o nasa sigya po yung channel si Bilaganas pareha ni sa kuwasan Totong Tugsok TV. Daghang kayo salamat sa nimo boss na nag vlog sa kare. God bless kanimo ako ang mga subscriber supporter kamo na bahala sa iyang channel pagtanaw. Nindot tiga po ni mga kalingawan nila kat puros naman ni karon kalingawan sa panahon. Okay, shout out ko diha ni Bradrich TV. Naagya po ni siya kasagaran pareha gyapon yun tinod. Salamat kayo sa pag-suporta sa tanaw sa kung channel nila. Okay, shout out ko diha ni Ferde. Shout out ko diha ni Janice Tinahan ni day. Nagpataban ko kay haron nga kay wa ko kay baw kay di kay ta kamao mabasag spelling mga katugsok. Pasensya na kay mo ha kay yung idol ang nahibaw-an ang grado grade 1 ra. Mao na magkapsapid-sapid ning ato ang magbasa dire. Kay God bless kaninyong tanan sa ako ang supporter o subscribers. Daghan kayong salamat sa pagsuporta pagsubaybay sa ako ang channel Totong Tugsok TV. Labi na gyud sa among main Janwa Mix TV 3 Bukak. Thank you, God bless kaninyo. Amping sa tagsa para sa tong pamilya. Kini day ang inyong idol sa kanginan Totong Tugsok TV.